Mga personnel sa CTMS Lapu-Lapu City gipaubos sa surprise drug test tungod sa taho nga may pipila ka mga traffic enforcer ang nalambigit sa illegal nga drugas. Ano yung report? Human sa flag racing kaganihang buntag, gipaubos sa surprise drug test ang mga personnel sa City Traffic Management System kon CTMS sa Lapu-Lapu City. Kay gikinahanglang may mupasayon gihapon sa trapiko, 54 lang ka mga personnel ang nakadawat og memo nga motambong sa flag racing. Hapan 41 lang kanila ang nagpaubos sa drug test. Aduna hinuoy duha nga nakaapas ug nagpa-drug test. Gikonpermar ni Mario Napoli, pango sa CTMS Lapu-Lapu City, nga siya mismo maoy mihangyo sa City of Lapu-Lapu Office for Substance Abuse and Prevention kon CLOSAP nga ipaubos sa kinalit nga drug test ang CTMS human siya makadawat og kasayuran nga adunay pipila ka mga traffic enforcers ang nalambigit sa illegal nga drogas. Naamo ko yung nabalitaan ko nga mga sahay ko no, mag-uniforme pag ani magamit. Sumurag na alarma ko, isud kaya na, madamay itong opisina. Di lang ako, mayor mismo. Gidugang ni Napoli nga hayan karong adlaw gikinahanglang mapaubos gayud sa drug test ang mga nahabiling 11 ka mga CTMS personnel. Actually, naaagyon kay mailaman mo kay actually ganina naagi mga tao nga daghang yung alibis ba. Gusto mo uli nga na na ako na problema sa balay. Napay usa nga dili kahihi. Ano ba daghang kay rason. Pero di agi bantayan gyud ako nga walay makasibat. Ang atong pagpahigayon og drug test is not to catch drug users. But our main purpose is to remind our kauban nato nga mga empleyado sa gobyerno nga di gyud ta maggamit og drogas. Kay sayod gyud kitang tanan nga daghan kaayo nang apply may og trabaho no naglinya. Kahinumduman, 7 ka mga CTMS personnel ang nagpositibo sa surprise drug test niadtong Setyembre 2019 ug nangatangtang na sila sa trabaho. Sa pagkakutlo ning balita, gipaabot pa ang resulta sa drug test. Samtang kagahapon, gipaubos usab sa kinalit nga drug test ug drug symposium ang tanang 49 ka mga kawani sa barangay Kauoy sa isla sa Ulango. Gipasabot sa Executive Director sa CLOSAP, Gary Lau, nga ang kalihukan kabahin sa gihimo nilang evaluation and revalidation sa mga barangay nga nadeklarar sa Regional Oversight Committee nga drug cleared sama sa barangay Kauoy. Nagnegatibo hinuon sa drug test ang tanang mga kawani sa barangay Kauoy. Sukad niadtong Disyembre 2, 2021, gideklarar nga drug cleared ang barangay Kauoy. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisda.